Pasado na sa Konseho sa Mandaue City ang plano nga paghatag og binuwan nga financial assistance sa mga solo parents nga indigent. Dugang detalye kabahin ini sa live report ni Nico Sereno. Nick. Yes, Lance, higayon nga maaprubahan kining mga ordinansa ug hingpit na gyud nga mapasar mahatagan unya og binuwan nga ayuda kini mga solo parents, mga single mothers ug mga single fathers nga naglisod og kining ubos sa minimum wage ang ilang suhulan. Sa regular session sa Mandaue City Council, natuki og ipapasar sa first reading ang draft ordinance alang sa paghatag og binuwan nga cash subsidy sa mga solo parents sa Dakbayan. Tag 1,000 pesos kada buwan ang plano nga ihatag sa mga solo parents nga indigent o ubos sa minimum wage ang suhulan. Agi kini og abag kanila tungod sab sa ilang mga sakripisyo pagbuhi sa mga anak. Dako na ning tabang ang 1,000 sa mga solo parents. Gikinahanglan hinuon ang mga requirements. Butante, ang suhulan ubos sa poverty threshold ug nawa kini magdawatan og laing subsidy gikan sa ubang government programs. Earning minimum wage and below. Mom na kuan requirements sa national government ato lang sang gisunod din sa Mandaue. Sa miaging simana lang, bisita sa konseho ang opisyales sa Solo Parents Organization sa Mandaue. Nagpasalamat sila sa pag-abag sa Dakbayan sa mga programa sa ilang sektor. Kahinumduman, una nang nakapasar ang syudad og ayuda para sa mga opisyales sa ilang organisasyon. Apan ning higayuna, lakip na mga miyembro nga mo qualify ang mahatagan og ayuda. Yes, lang doon na inisyal nga pagpanglista nga gihimo ang Dakbayan ug doon ko moabot sa 900 nga to sa 1,000 ka mga solo parents, mga single mother ug single father nga pwedeng makadawat ning maong ayuda. Kini palan ang gihan ay karon sa Dakbayan hangtod nga hingpit gyud nga pasar kining maordinansa una pa gyud sila makadawat ning maong financial assistance gikan sa Dakbayan. Lan? Okay, daghang salamat, Nico Sereno.